Gidagsang sa mga residente sa Lamitan City ang pagpasiga sa mga nindot nga Christmas lights kagabi didto sa City Hall compound alas 6 sa gabi. Kini ang unang pisikal nga pagtapok sa katawhan human sa duha ka tuig nga pandemya. Kagabi, gawas nung makasuroy ang mga tawo uban sa mga pamilya o mga higala. Maong daghang tawo ang midagsang sa gipahigayong aktibidad. Miduyog pa ang katawhan sa countdown isip opisyal nga pagbukas sa Pasko dinhi sa Lamitan City. Napuno sa Christmas lights, colors ug mga Christmas decors sa lapad nga bahin sulod sa plaza sa Lamitan City Hall ug malipayon ang tanan tungod kay nabati na gayud nila ang diwa sa Kapaskuhan. Nalingaw ang tanan sa kaanindot sa mga dekorasyon nga mala Fantasyland. Gawas ni ana, aduna usay mga both nga namaligya og laing-laing pagkaon nga pwedeng mangaon o mag-snacks ang matag pamilya, magbarkada o maski nag-inusara samtang naglingaw-lingaw sa pagpapicture sa mga maanindot nga mga dekorasyon. Aduna usay mga bicycles o playground para sa mga bata. Ug matagabi adunay nagkalaing-laing activities ug pag-games ang lokal nga panggamhanan aron mas malingaw ang mga mobisita. Matud ni Lamitan City Mayor Roderick Frigay, gusto niyang malipayon ug padayong maghiusa, magkasinagtanay ug malinawon ang lungsod sa Lamitan. Kini human sa pagbangutan sa katawhan tungod sa gihatag nga kalisdanan sa nahitabong COVID-19 pandemic. Matud ni Frigay, panahon na nga ibalik ang kasadya aron mahupay ang kaguol sa katawhan. Gisaysay sa mayor nga importanteng mabati sa katawhan nga padayong nagkahiusa ang tanan aron makita ang tinuod nga hulagway sa Lamitan isip City of Colors in Harmony. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!